Mga kapuso, karong adlaw gilusad na sa lokal nga kagamhanan sa Davao City ang libreng sakay sa mga Davao City bus units. Sayron ta dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara nata din karon sa Turil District Hall. Usa ni sa mga lugar kung naa sa manukad ang biyahe sa Davao Interim Bus Service. Pulo na siya ka mga bus, Sara, no? Nya gani inyo ha makita din sa kong likod na naipipila ka mga pasahero nga nagulat atong hinabion si Sir, no? Usa sa mga pasahero nga nagpaabot sa bus. Sir, unsa kada kung tabang ning bus nga libre ang sakay? Dako kayo ni siya og impact sa pamasahe oy, kay dako kayo ang budget sa pamasahe padulong din ni. Dako kayo katabang ni sa mga netizen nato din ni. Sama sa mga pobre nga ang budget, ang sweldo tama lang yun. Dako yun siya kay tabang para sa mo. Asa unta ka padulong, Sir? Pa bangkal ko karon. Pila pamasahe ana diha? Turil diri dito bangkal 20. Dako pud no. 20 o nga back and forth pa niya mosulod pa ko mo duty sa Dalio Peace for the Pet, so mo gasto pa kog mga sobra mga 60 kapin ang ako ang kada adlaw, so dako na kanang tabang sa sinta mas saving na ko na. Kada ingon aning oras peak hours lisod ba makasakay dire? Lisod jud dire kay ang kuan sa mga jeep dire kuan man ginukdan na yung mga pasahero kisay makauna. Mo nang dako jud kayo siya tabang. May dapat gi suggest ka ganiya, no? Oh, kay gani naman kong buntag nagkuan ko, nagpaabot ko sa muagi sa bangkal. Pero sayo kayo ilahang rota padulong dinhi. Pero gwapo gud unta siguro na sila interval kay murag nagpumboy man gud sila. Gusto nimo mga na-interval para makaabot pa. Di ang uban makaabot ko ng uban ba. Bisag mo interval lang siguro mga 15 minutes para ang uban makasakay pod. Ano pangalan gani mo, Sir? Si Ramon, si Kuya. Alright. Salamat, Sir, ha. Okay, isa si Sir sa mga nagpaabot na puning pipila sa mga pasahero din nagpaabot na mga estudyante, mga empleyado. So gawas diri, Sara, sa Turil District Hall na ay biyahe Turil pa Sandawa, Turil pa Rojas, napoy Mintal pa Sandawa, Mintal to Rojas, Bangkal to Rojas, Buhangin to Rojas, Panakan via Buhangin paingon og Rojas, Panakan via Angliong to paingon og Rojas, ug Panakan via Ar Castillo paingon og Rojas. Kini nga bus sa Sara, kini pulo ka bus nani siya gitason nga 12 meters na makasakay ang sobra 40 ka mga pasahero. Unya pwede ang standing nga 16 no ka mga tao. Dako kay ning tabang sumala sa mga Davaoenyo kay kung gikan diri Turil paingon kag downtown, dako ang masave nasa 30 to 35 pesos. Hapit na pwede na pud ka makapalit og kapin or hapit usa ka kilo nga bugas. So sa karon ginapaabot pa nila ang kining biyahe sa bus kay duha man ni karon din higikan manukad sa Turil pa Rojas o Turil pa Sandawa. So karon ang unang adlaw sa biyahe sa bus interim service dinhi sa syudad sa Davao. Sara. Tama jud kana Jandy kay gikahinaman gyud intaw na sa ato mga kapusong Davaoenyo ug perfect pod karon ang timing tungod sa umaabot nga Kapaskuhan ug bagong tuig. Daghang salamat, John D. Esteban.